Gipahigayon diri karon sa Robinson's Galleria Cebu ang binuwan nga R Cebu Expo diin gipasundayag ang mga nagkadayang produkto sa ikaduha ug ikaunom nga distrito sa probinsya sa Sugbo, apil na ang syudad sa Mandaue. Mabulukong mga tela, lami ang mga pagkaon, detalyadong mga muebles. Mao kini ang mga gipasundayag sa mga nagkadaiyang exhibitors ug lokal nga mga negosyante sa R Cebu Expo ning buwan sa Hulyo. Gisalmutan kini sa mga nagkalain-laing munisipyo sa segundo ug sixto distrito sa probinsya sa Sugbo, lakip na sab ang syudad sa Mandaue inubanan sa ilang Chamber of Commerce and Industry. Mitambong sab sa kalihukan ang mga opisyales sa matag LGU, board members, tourism officers ug si Governor Gwen Garcia. Bisag unsa pa kanindot sa akong idea, bisag unsa pa kapay nahiluna ang programa mismo, kung walay pagtabang ninyo, wa gyoy mahitabo, wa gyoy jamo. And so I believe it is really time to thank those that have made this program and so many other programs of the province of Cebu hugely successful. Let us give credit where credit is due. It is not to me. Dili ako ni nga kredito. Kredito ni sa atong mga mayors na grabe sa kayo. Dawat sa programa, i-challenge ang atong mga constituents sa matag lungsod ug dakbayan, sa atong mga tourism officers kay dili magpapiri kuntisay o labaw sa tanan sa mga kaigsoonang Subuanon, ang mga probinsyano o probinsyana. Ang R Cebu Expo usa ka inisyatibo nga gisugdan ni adto pang 2021 panahon sa pandemya. Tumong niini ang pagtabang sa mga lokal nga medium and small business owners nga makalingkawas sa COVID-19 nga krisis. Yes, it's a big impact kasi it's a part of promoting our products, no? At the same time, malaking tulong ito sa negosyo, sa pamilya, at saka sa mga municipality natin ng Cordoba kasi yung mga product mo, pag malaman ng ibang municipality, hindi lang dito sa local, but sa foreign, malamig impact talaga. Sa pakig-alayon sa Cebu Provincial Tourism Office, giisip nga usa ka institutionalized event ang maong expo aron mas maila kung unsa pay mahalad sa Sugbo ug mapausbaw ang ekonomiya ini. Umuadto mo sa amo nga municipality sa Argao, aside nga makakaon mo og lamiang turta, makainom mo og lamiang tableya, makakita mo giunsa ang karaan nga paghimo o sa mga sabot ang pagpanghablon. Once adaying industry in Argao, gitabangan nahimo na karon nga maayosan. Usasan sa unique kaayo nato nga gi-feature karon kaning pagpangbuhat ani nga kapis. Kay kapis makita ninyo nga naa gyud ni gitbuhat sa Argao. No, unya ang supplier ani sige nag-apil og kana nga expo kaniadto labi na kadto sa One Cebu. And now he's supplying all over the Philippines, labi na kanang sa mga restoration sa mga karaan nga Spanish era building. Kung ganan pa mumuapas og mupalit ining mga produkto, good news kay magpadayon gihapon kining maong exhibit diri sa Level 1 Atrium Robinson's Galleria Cebu hangtod sa Domingo, Hulyo 16. Kini si Mila Lagahit, UP Cebu Com intern alang sa My TV Cebu.